Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kay ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawhag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aban ni ranig tan-aw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan kay mag-anam og kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share ug subscribe. Ato nang sugdan, hajimemashou. Ubay-ubay na ang mga lessons nga imong naagian, busa sumahon kong imong biyahe sa pagtuon og hinapon. Sa lessons 1, 2 ug 3, imong nakatunan ang hiragana alphabet. Natuki nato ang mga pronouns sa lessons 5 ug 6. Naistudyohan nimo unsa ang pagsulti og gusto ug dili gusto sa lesson 7. Sa lesson 8, nakamao ka unsa ang pagpahayag og abilidad. Og sa lessons 9 and 10, nahibal-an nimo ang pag-ihap ug paggamit sa mga Japanese counters. Sa lessons 11 ug 12, naistudyohan nimo ang mga time expressions, ug sa lessons 15, 16 ug 17, natuki nato ang mga adhetivos. Ang mga adverbs nakatunan nimo sa lesson 18, ug atong gitan-aw ang mga verbs of existence, imas ug arimas sa lesson 21. Ug sa lessons 22, 23 ug 24, imong naistudyohan ang mga Japanese particles ug unsaon paggamit niini. Karon, ang nahabilin na lang natong tukion kay ang mga Japanese verbs. Mao ni pinakadakong haligi sa imong pagtuon og hinapon. Niining atong mubo nga lesson, tagaan ti kag background parte sa mga Japanese verbs. Atong eksaminon ang mga level sa pagtahod gamit ang verbs, ang mga tenses, ug giunsa pagklasipikar ang mga verbs. Ang hinapon adunay tulo ka level sa pagtahod. Ang pirmiro kay ang gitawag og plain style. Gigamit nis pagsulti sa miyembro sa imong pamilya, mga suod nimo nga higala, mga under nimo sa trabaho o mas bata nimo og edad, ug sa mga bata. Mao ni estilo nga unang makatunan sa mga Hapon samtang nagdako sila sa ilang pamilya. Ang sunod nga estilo mao ang formal style. Mao ni diin ang verb nagtapos sa mas, masen, masta, masendesta. Gamito ni inig istorya sa imong amo, mga kaubas trabaho, ug sa mga wa kakaila. Ang ikatulo nga estilo mao ang honorific ug humble speech. Mao ni gamiton inig sulti nimo sa mga angay tahoron sa mga VIP, prinsesa, prinsipe, mga customer, ug ang mga nag-interview nimo inig apply nimo og trabaho. Ang atong estudyohan og maayo kay ang plain ug formal styles, ug ang honorific humble speech atong ipabilin hangtod maabot ka sa advanced level. Ang hinapon adunay duha ka tenses lamang, ang non-past tense ug ang past tense. Ang non-past tense naglangkob sa present tense ug sa future tense, ug ang future tense mamugna sa pagdugang og future time expression sama sa ugma, sunod semana o kasunod tuig. Sa pipila ka sunod nga mga lessons, atong tukion pagmaayo ang napo ka basic verb conjugations. Kini naglangkob sa plain ug formal forms ug ang ilang mga non-past ug past tenses. Unya ang affirmative ug negative conjugations niining tanan. Bale, 8 ka conjugations. Unya, atong dungagan sa te form ug sa conjunctive form. So matotal, kada verb napo ka verb conjugations. Ang mga plain forms, te form ug conjunctive form mao'y imong pundasyon o ambakanan ngadto sa mga mas advanced verb conjugations. Ang mga Japanese verbs, giklasipikar ni sila isip regular o irregular, depende kung unsaon pag-conjugate sa dictionary form. Ang dictionary form mao'y version sa verb nga imong makit-an sud sa diksyonaryo. Ang mga regular verb nagasunod ni og mga regular nga pattern inig conjugate, samtang ang mga irregular verb walay pattern nga gisunod,
o kaha aduna pero usa o duha sa napo ka conjugation wa nagsunod. Ang mga regular verb gibahin kini sa category 1 verb o gitawag og row dropping verbs ug sa category 2 verbs o gitawag ko og mga last hiragana changing verbs. Ang category 3 mao ang mga irregular verbs. Ang maayong balita kay sa hinapon aduna ray 5 ka irregular verbs nga angay nimong estudyuhan. Ikumparar ka nis in English o sa kinatsila nga haskang pagkadaghan ng irregular verbs. Mas sayon kaayo ang sa hinapon. Samas akong gisulti ang category 1 verbs mga regular verbs kini. Gitawag ni sila og row dropping verbs kay ang ilang dictionary form nagatapos sa hiragana ro. Ug inig-conjugate nimo ngadto sa napo kalain-laing conjugation, itaktak nimo ang ro. Kini nga klase nga verb maoy pinakasayon nga i-conjugate. Ang mga category 2 verbs kay regular verbs po ni sila. Last hiragana changing verbs ang tawag nako ini kay ni-conjugate nila ang katapusang hiragana dili taktakon. Adunay siyam ka klase sa category 2 verbs. Dili ni sila lisod i-conjugate kung mahibal-an nimo ang pattern sa pag-usab sa katapusang hiragana. Kini ang siyam ka klase nga ending sa mga category 2 verbs. Gigrupo ni sila sigon sa pattern sa pag-conjugate. Adunay mga verbs nga ang dictionary form nagatapos sa hiragana ku o gu, sa hiragana su, sa hiragana bu, mu ug nu, ug sa mga hiragana ru, tsu ug u. Himatik din nga sa category 2 adunay mga verbs nga nagtapos sa hiragana ru nga parehas sa category 1 nga ru ending pod. Karon, unsaon man nimo pagkahibaw nga ang usa ka verb nga nagtapos sa ru usa ba ka category 1 or category 2? Way klarong tubag kundi memorizon na lang gyud nimo. Ang category 2 verbs gitawag pod ni og mga U-type verbs sa ubang libro. Ang mga irregular verbs o category 3 verbs wa nagsunod og pattern inig-conjugate ngadto sa basic 10 conjugations. Ang uban adunay pattern pero ang usa o duha sa napo wa mosunod sa pattern. Ang maayong balita kay 5 ra ni sila kabuok nga kanunay gamiton sa hinapon. Kini ang 5 nga irregular verbs nga atong bansayon. Imo na ni silang naengkwentro sa mga miagi natong lesson apan gi-conjugate lang nato kini sa ilang mga formal forms. Karon atong gamiton ang ilang dictionary forms. Ang una mao ang suru nga pasabot kay mubuhat. Imo ning nakit-an isip shimas. Ikaduha ang iku nga pasabot moadto. Imo kining naengkwentro isip ikimas. Ang ikatulo kay ang aru o verbo sa eksistensya para sa mga butang ug tanom. Bag-o lang ninimo nakatunan isip arimas. Ang ikaupat kay ang kuru nga pasabot kay moari. Imo kining nalitok kaniadto isip kimas. Ug ang katapusan kay ang da nga pasabot kay the verb to be is rom. Mauni pinakapilmirong verb nga imong nakatunan isip ang verb des. Atong sumahon imong nakatunan ni ining video ha. Adunay tulo kadakong verb categories. Ang mga row dropping verbs, mga last hiragana changing verbs o U-type verbs, ug ang mga irregular verbs. Adunay tulo ka level of politeness o pagtahod. Ang plain style nga dili polite o gamiton ngadto sa mga pamilya o suod nga mga higala, ang formal style nga polite nga gamiton sa trabaho sa mga taong angay nimong tahoron o ngadto sa mga wa kakaila. Unya aduna tay honorific o humble speech nga gamiton ngadto sa mas taas kanimo sa katilingban, mga customers, imong amo o ngadto sa mga tawo nga nag-interview nimo inig apply nimong trabaho. Ang hinapon adunay duha lamang ka tenses. Kini ang non-past nga mulangkob sa present ug future tenses ug ang past tense. Sa mga sunod nga lessons, parte sa verb conjugation, imong makatunan unsaon pag-conjugate sa kada verb ngadto sa napo ka basic 10 verb conjugations. Ang formal forms gamit kaayo kini inigsulti sa formal style nga makapabilib sa naminaw.
samtang ang mga plain forms, T-form o conjunctive form mao'y pundasyon sa imong pagkat-on og mas mga lisod nga verb conjugation. Kita na pod unya ta sa sunod nga lesson bahin sa pag-conjugate og mga category 1 root dropping verbs. Gambarimasyo! Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho o naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuan ang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.